Ohayo, kininayo, kar-harvest ko, diba? So, digiti day na harvest ko. Oh, yellow nga pepper. Talong. Duwa lang nga okra. Utong. Kamatis. Maya nga pangpakbete na yan. Tapos, sa dated kurkuribit nga jalapeno kita ref. Dagdagwatan. Tapos, dito marunggay ni Lord's Day. Nintid na iday nga naka-freezer ko. Mauk ko pa yata. Tapos, at intid na nga. Wow! Wow! Mayat yan. Kaya ilotwin tayo nga ro din. Kitan tayo man na imas. Naikabel ko amin na yun. Para talagay kamatis, sibuyas, laya. Kinda ito duwang fish na kinata aja yung kinirog ko nga ground pork. At ati leftover me nga ground pork. So, kirog ko. Tapos na tayo kaktiv ako. Alright. Kunayo naimas da ito. Imimasi ka. Yan. Kinana, hindi na kahit sa mababagkuungan. Ilocano at naimas ang agluto. Kinana. Sirsirabik nga Ilocano no. Nga naimas luto ko rin. Paraw-paw. Tapos, danom. Masit nga danom. St. George. Awan nila kay ko. So, ito yung kagluto. Uneg. 1 week nga wan. So, mga oras ko nga pabanglot ti balay. Yay. Pati buor ti angot dam naman. May sala nga kiwar ti pinamayak. Naluton. Mangantayaw. So, kitan tayo kasi anong rod. Sana kilaban natin na pero kakabsa kaiimasan. Calcium di kamatis. Apa yung calcium di kamatis kikwa ajay. Sweet tomato. Look ko nagsama ti kamatis ko. Okay, mas na jay kwa. Ground pork nga pinamay nga emprito. Oh, hindi mas. Naimas, kita mo dito na pa. Hindi na pa ni Lors. Ang yaman na Lors. Kailan magpasyarin man ay. Nalipatan ko yung sinubuan. Pinanggalsam na yung kamatis. Dati pampainas nito dahil jalapeno ginanghang kaya tagamti na anghang sigaw hindi mas. Urin yung Jasper kaya tanataangot na nagsimas angot na bangsit ti balay ka magbuong. Kayo naglabay mo din sabayan da ang mga ngayon urahin ka baka magduwa pinggan na tamang nangimas unay ito na biyata man nag-dieting. Pero may imas na sa'yo nananam. Kaya takal ti kamatis ko. Umal si Alsim. Wala yung talaga ti Ilocano magluto.
Uray paraw pa o. Kita mo? Nalaing lata. Basta dabag buong. Woo! The best. Basta lang jeep. Okay, nasitan di nga lang halak. Ito saan pakapatay ako. Pati buhok man. Pangkun sa opera ni katugang ka. Tingnan bagoong. Ew, wala na naman. Buti ka mo din na anghang di jalapeno. Marunggay. Marunggay galing Hawaii. Woo! Salamat lasang marunggay galing Pilipinas. Woo! Ayan. Swerte ito taga Hawaii. Kasi na kayo lang arta Pilipinas lang. Shoutout din. Shoutout din kita kakag sa Tayta, Hawaii. Nanggulan ni kabsat nga. Kabsat nga biyag ni Hawaii. Nalangag luto. Bulbul tip mo lang. Nalain ko mansyon. Wow! Hindi. Panakpig ako. Panakpig. Pero tamay kitang nakambay.